Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon sa iyong kabuntagon, mga pagdaig ug pagpasalamat sa Dios sa atong ihalad, uban sa atong mga personal nga mga pag-ampo, ug alang sa atong katilingbanon nga mga panginahanglan. Pusa maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita pagsalmot ni ining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Usa nangamuyo ako kang Santa Maria kanhunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, nga nagdumala ka sa langit og sa yuta, patalinghogi nga maluluyon ang mga pangaliya sa imong katawhan, o gitugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang basahon ni Samuel. Ang Ginoo nanguntana kang Samuel, magsigi ka ba lamang ug subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul, ingon nga hari sa Israel? Punag-lana ang imong sudlanan ug sungay ug lakaw ngadto kang Isay nga taga Bethlehem. Kay gipili kung hari ang usa sa iyang mga anak. Si Samuel miingon, unsaon kuman pag-adto, kon hisayran kini ni Saul, patyon niya ako. Apan giingnan siya sa Ginoo, pagdala og nating baka ug kun panguntan-on ka, ingna. Aniya ako aron paghalad og mananap nga sunugon alang sa Ginoo. Og dapita sa Isay sa pagtambong sa paghalad. Kay didto sultihan ko ikaw sa angay mong buhaton. Og dihugi ang tawo nga akong itudlo, ingon nga hari. Gituman ni Samuel ang gisugo kaniya sa Ginoo, og miadto siya sa Bethlehem. Gisugat niya siya sa mga kadagkuan sa siyudad, og nagkurog sila, og miingon kaniya, kalinaw ba'y imong tuyo kanamo? Mingon siya, o, ania ako aron paghalad og mananap, mga sunugon alang sa Ginoo. Hiluin ninyo ang inyong kagalingon,
og tambong kamo sa paghalad. Unya, gipanalanginan niya si Isay og ang iyang mga anak. O gidapit niya sila pagtambong sa paghalad. Sa pag-abot gayod nila, si Samuel nakakita sa anak ni Isay nga si Eliab. Og nagtuo siya nga ang pinili sa Ginoo mao ang diha sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtanaw sa iyang panagway ni sa iyang gitas-on, kay dili siya maoy akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tao nga ang nga gitan-aw mao ang panagway og dili ang kasing-kasing. Unya, gitawag ni Isay ang iyang anak nga si Abinadab og iyang gipalabay atubangan ni Samuel. Si Samuel miingon, dili usab siya maoy napili sa Ginoo. Unya, gipalabay ni Isay atubangan ni Samuel si Sama og miingon gihapon si Samuel, dili siya maoy napili sa Ginoo. Og gipalabay ni Isay atubangan ni Samuel ang 7 niya kaanak og si Samuel miingon, dili kini sila maoy napili sa Ginoo. Unya giingnan ni Samuel si Isay, ani aba dinhi ang tanan mong anak? Si Isay mitubag, wala dinhi ang kamanghuran. Nagbantay siya sa mga karnero. Giingnan ni Samuel si Isay, ipakuha siya, kay dili kita maghalad hangtod nga moabot siya. Busa, gipakuha ni Isay ang kamanghuran. Pula-pula siyag nawong, nindot siyag mata o gwapo. Mingon ang Ginoo kang Samuel, hala, dihugi siya kay maukini siya ang akong napili. Unya, gikuha ni Samuel ang sungay nga gisudlag lana, og iyang gidihugan si David tungod atubangan sa iyang mga igsuon. Og mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo og nagpabilin kini kaniya sukad ni adtong adlaw. Unya, miadto si Samuel sa Rama. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hikaplagan ko si David, akong sulugoon. Hikaplagan ko si David, akong sulugoon. Misulti ikaw kaniadto, diha sa usa ka talan-awon. Sa mga nagtuo kanimo, miingon ikaw. Sa usa ka hawod akong gibutang, ang usa ka purong-purong. Sa katawhan akong gibutang, ang usa ka batan-on. Ikaplagan ko si David, akong sulugoon. Hikaplagan ko si David, akong sulugoon. Sa akong balaan nga lana, gidihugan ko siya. Aron ang akong kamot sa kanunay, maanaupan kaniya. Ang akong bukton, maghimo kaniyang makusganon.
Hikaplagan ko si David, akong sulugo. Muingon siya kanako, ikaw ang akong amahan, akong Diyos. Akong bato, akong manunubos. Ug himuon ko siya, nga panganay ang labaw sa mga hari. Labaw sa mga hari sa yuta. Hikaplagan ko si David, Akong akong sulugo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awit ang iyong Jesus, awit sa magpagdayoy. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa niya nakadlawng igpapahulay, nahiagi si Jesus og ang iyang mga tinun-an sa kaumahan sa trigo. Samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo. Busa, ang mga Parisiyo miingon kang Jesus, "Tan-awa, supak sa atong balaod kining gibuhat sa imong mga tinun-an sa adlawng igpapahulay." Si Jesus mitubag, "Wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balaod, ang mga pari lamang mao'y makakaon ni ining pan nga hinalad. Apan si David mikaon ni ini ug iya paganing gipakaon ang iyang mga kauban." Ug unya mingon si Jesus, "Ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tawo. Apan wala buhata ang tawo alang sa adlawng igpapahulay. Busa, ang anak sa tawo mao'y magbuot sa angay buhaton bisan sa adlawng igpapahulay." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa nadungog nato nga si Samuel gisugo sa Ginoo sa pagdihog sa usa sa mga anak ni Isay. Didto aron mamahimong puli nga hari kang haring sulom a hari nga Saul. Pagkatapos si David miadto si Samuel miadto unya iyang gitan-aw ang mga anak niya kay siya nga kanin siguro may gipili sa Ginoo kay taas og height, nindot og naong, wapo, ug uban pa nga mga physical attributes nga makita niya. Apan giingnan siya sa Ginoo nga dili siya may akong gipili. Hangtod nga ang katapusan si David tuwa nagbantay sa mga karnero unya gipapaapas gyud, gipaapas didto kay patambungon sa ritual sa paghalad aron pagpili kung kinsay gipili sa Ginoo. Niya pagkakita ni David, kang David mingon si ingon ang Ginoo ngadto kang Samuel nga kana siya dihogi. Kay ang Ginoo magpili dili sumala sa makita nga mga attributes sa usa ka tawo, kundi ang Ginoo mopili sa unsay anaas kasing-kasing sa maong tawo. God sees us through our hearts, not through our wealth, not through our physical beauties, but through our hearts. Mo na nindot nga tan-aw nato nga we do not judge a person
by just looking at the physical attributes, but we judge the person according to his or her heart's content. Kung sa'y sulod siyang kasing-kasing na, Listen ba na, Pader, kaya di man tayo kakitaan ng kuan, kaya lang iyang kasing-kasing, di man tayo makakita o sa naman sa sulod. The heart is always demonstrated through kindness, through compassion, through generosity. The content of the heart is always manifested through sa mga maayo nga mga huna-huna, maayong paulong o maayong binuhatan. So unsaon na to pagkakaplag nga ang iyang kasing-kasing is maanindot kung ang iyang kinabuhi nagpadayag niini sa mga birtud nga iyang gipuy-an. So ang pagpili dili sumala sa kwarta, dili sumala sa gitas-on, dili sumala sa kanang gidaghanon sa bahandi, dili sumala sa panit, kapution, dili sumala sa makita sa atong mga mata nga mga physical kaayo, apan sumala di ay sa kasing-kasing sa tao. So nindot unta na kung mao na sa atong basihanan when we discern kanang mamalandong og maghimo tag desisyon ing ana atong tan-awon. So kung mupili ta og tao, di ta mo tan-aw sa unsa kadak-on og kalawmon iyang bulsa. Di ta mo katan-aw kung unsa kadaghan iyang negosyo, unsa kadako iyang balay. Kay kining tanan will never make a person nga good. Usahay gani tentasyon man na kanang kuan kanang lakay daghang kwarta. Tentasyon man na nga dugangan pag yun nimo, mabitaw ng uso karon ang corruption kay sagnanay imo wa makamatagbaw because temptation is always there. Apan ang nindot mao nga kaning bahalag pobre basta makita nimo ang iyang kinabuhi nagpuyo siya sa maayo nga kinabuhi nga maampuon, magihatagon, maluluyon, matinabangon nga dili ba way sumpay na bitaw mutabang ka nga why expectation of something in return. Mao na siya nga ang Ginoo mo pili binasi sa kasing-kasing sa tao. Busa kina mukat-on kita ana kaya nga atong basihan kung kinsa may daghag kwarta, kinsa may kanang sikat sa atong kapilingban. Pero posible nga dunay daghang mga maayong tao nga dili sikat. Posible nga dunay mga maayo nga mga tao nga dili sila kanabitong hataw sa katilingban. So mao na din nga ang Christian community is to discern kinsa man gyud ang gipili sa Ginoo. Kay ang Ginoo tagaan man tanyag wisdom nga kita makapili og sakto. Pero kung gusto gyud ta mo pili binase sa physical o binase sa kanang material na kita ra po'y mag-antos og mao ni nahitabo karon sa ato. Kay because we chose those materially wealthy, ang materially wealthy mao na mahinuoy po nangawkaw sa atong public wealth. So mao na din na something to learn. Napag-abot nato diri sa atong gospel karon, giingon sa Ginoo nga ang anak sa tao mao ang magbubuot unsay buhaton sa adlawng igpapahulay. So Jesus was not really against the teaching of the Sabbath day. Instead, He was deepening the understanding of Sabbath day. Sabbath day is mandated by the law of God. For what purpose? For man and woman to rest and give time for his or her body to recover the energy that he or she has spent during the week-long work, sa 6 days work. So kung mao kini, ang Sabat is para sa kaayuhan sa tao. O usa sa makahatag og kusog sa tao, mao kanang pagkaon. So, ingon sa Jesus nga, the human person is greater in value than the Sabbath because the Sabbath is to serve the needs of man and woman. So therefore, ang kaning kagutom bitaw, dili niya nimo pwede nga, dili nimo atimanon tungod kay Sabat karon, ingon nana, di ka pwede nga dili ka mukaon tungod kay Sabat karon.
mao nga ang iyang mga tinun-an was justified sadyang nangutlo sila og mga trigo og ilang gikuso-kuso og gikaon ang unod tungod kay gigutom sila. Lahi pud ng Sabat karon ting pahuway kanang ting simba, wa ka makasimba, wala ka makapahuway kay gusto ka nga magtrabaho, lahi pud na siya. That is a violation. Kunin ka, wa ka kasimba, wa ka makapahuway kay nagkiat-kiat ka didto. Na kay mga panito gusto ka nga moadto ditong dapita, maggusto ka nga magmoling, mag-swimming, nakalimot ka pagsimba. Lahi po na nga klase, and it becomes sinful because it is intentional that even without that, dili man ka mamatay. Pero kung di ka makakaon, affected ang imong physical body. Ang purpose sa Sabbath is to restore your body into that original situation, original condition of your body. Kung di ka mukaon, maluya ka, maulcer ka, magkasakit-sakit ka. So ang body kagihatag sa Ginoo must be taken care of, and that is at the Sabbath time. So mao na nga mamahuway ta at the Sabbath nga, schedule sa Sabbath or every weekly Sabbath day. So kumao kini, ang Sabbath is giving importance to our human body nga hinatag sa Ginoo. Kunya ang matag butang o mga buluhaton nga makatabang sa imong body to make it healthy, for example, tulog, at mas bidan kanang resting, bisan og di ka matulog, magpahuway ka, makatabang sa imong body, mukaon ka, makatabang sa imong body, and that is allowable. But sa sa mga Hudyo, sa ilang balaod, sa mga Parisiyo, not allowed. Muna nga, Jesus explained to them that the Sabbath, ang adong ipapahulay, gibuhat alang sa kaayuhan sa tao, apan ang tao wala buhata alang sa Sabat. Bot pasabot nga ang tao ang kinahanglan nga ang Sabbath day mo serve sa iyang needs, dili ang tao maulipon sa Sabat. Pero kung ikanang imong kuan nga what is healthy and what is helpful for you and what is healthy for your body, pwede buhaton. Apan ang kanang kuan nga mga butang nga pwede gud nato nga ipahikling una, sa sunod na lang una nato na buhaton apan imong gibuhat bisan sa adlaw nga igpapahulay, and that becomes a violation for Jesus. Manindugit ang tanan ug ato karon nga ipadangat ang atong mga pangaliya. Musangpit kita sa Dios atong Amahan nga nagtawag sa tanan iyang mga anak aron mamahimong gawasnon diha sa iyang anak si Hesukristo. Moingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang tanang matuuhon mo isip sa mga kasuguan sa Dios nga mga ganghaan sa kagawasan gikan sa sala ug nga pamaagi usab kini sa pag-alagad sa Dios ug sa katawhan. Magampo kita. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga magbabalaod sa tanang dapit mupanday og mga balaod nga makatawhanon ug moalagad alang sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita. Dungga kami, Ginoo. Nga dili gayud unta nato ipatigbabaw ang balaod, labaw pa kaysa tao, hinuon, bansayon ang unang dakong sugo, ang paghigugmaay sa usag-usa. Magampo kita. Dungga kami, Ginoo. Nga sila nga nabalaka sa ilang balatian, makakaplag og kahupayan ug kusog, sama tawo nga nag-amuma ug nibati kanila. Magampo kita. Dungga kami, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Dungga kami, Ginoo. Nga ang atong mga mitaliwang hinigugma, makatagamtam na sa kapahulayang dayon. Magampo kita. Dungga kami, Ginoo. Amahan, dungga og dawata ang among mga pag-ampo
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit no namong amahan, among igasan, ang kang Kristong kinabuhi, kahiling bayan, hingin mo mga binuhan, bayan sa kasaypanan, dawagan imuha, kabugan luwasan, dawagan imuha, kabugan luwasan. Sa kang Kristong mga bumuhan, o kinabuhi, mahihimo niyang alam, ngano kanimo, mahimo sa akong buhay, kung ang akong kinabuhi, ingon lang yun ay grabe, isa ko sa Panginoon. Ingon lang yun ay grabe, isa ko sa Panginoon. Mga igsuon, pagampo ka mo rin kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo, itugot ka namo nga makanunay kami pagkalawat ingon sa angay kaysa matag sa ulog namo nining Eucharistia, imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo og imong gisilutan tungod sa katarungan og imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Og busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nag-ambit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Doyeg usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hulong nga himaya diha sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ang luluwas sa kalibutan, Diyos ka mo, pinagi sa iyong krus, bagahan ang luwas sa gabi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahios sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo nga imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya o giha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 Mag-ampo kita sa atong langitong Amahan sa pag-ingon. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. kay imo man ang ihaya. Ginoong Jesu-Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo,
ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang panag-igsuunay. Pangigsuon aniyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Hop nga kami Ginoo sa espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langitnon, imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaniyong tanan ang Dios nga makigagahom, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang misa, panglakaw kamo dalha ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.